Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa mga sala aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa. Sa walay paglimot, hisukilod ko. Sayod ka man, kining halang-haho, isalig lamang sa kahayo mo. Huwag tanganan kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Sayuta Ginoong Diyos langit nung ari, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Yesu Kristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, tang sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tusa, Nuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon mo, Yesu Kristo. Man sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod.
kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga tudlo sa mga apostoles sa inigsuon nga pagpakig-uban kanila ug sa pagpakig-ambitay sa pagpangaon ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan o gipamaligyan nila ang ilang mga katigayunan o ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masarya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidunggangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod akog nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini
kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglang magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao, ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma niya ang nagtuo ug nagtuo kamo kaniya, bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagagabi ina ni antong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak. O gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila o miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giignan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas ang ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha sa Ginoo. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ako og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus, mibalrog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat nining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. O pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo o kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong Ebanghelyo, gisaysay mga igsoon nga ang mga tinun-an nagkatigom sila diha sa lawak, usa ka lawak, ug unya ilang gitrangkahan, ilang gisirad-an ngano kay nahadlok man ni sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo tungod kay si Jesus gipatay, so nakuyuan sila in town nga tingali usab unya sila maoy isunod. Ug gawas lang po diini sa ilasang panagtigom, anaa usab kanila ang pagbati nga diin gani kanang guilty kay sila, gumikan kay ang ilang magtutudlo ilamang gibiyaan sa diha nga kanabang nanginahanglan unta gayod si Jesus kanila, gibiyaan nila ang Ginoo. Mao na nga naa sila nagtapok daghang mga kabalaka, daghan ang kanang ginahuna, apan ang Ginoo bisan tuod gitrangkahan ang lawak, ang Ginoo nagpakita kanila ug mitungha diha sa ilang atubangan. Unsa may gisulti sa Ginoo sa ilahang pagpakita, sa iyang pagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an, ang gisulti gayod sa Ginoo mao ang kalinaw maanaa kaninyo. Wala ang Ginoo mo condemned sa ilang gibuhat, wala mo tulisok ang Ginoo nganong gibiyaan siya sa panahon nga siya nanginahanglan, wala gyoy bisan usa ka mga pulong nga diin
pangpulong sa panghimaraot gumikan sa ilang gibuhat ngadto kaniya hinunua ang gidala sa Ginoo ngadto kanila nga mausab gayod ang gikinahanglan kanila mao ang kalinaw ug pasaylo. Mga igsuon nining atong pagsaulog sa divine mercy o Domingo sa Diyos nung kaluoy. Atong kahinumduman nga ang kining maong pagsaulog ilabi na sa atong mga debosyon ngadto sa divine mercy. Dili lang kini debosyon. Dili lang kini mainguntang practices nga ato ang ginabuhat kundili usab kini kamisyon. Mauna nga atong Ginoo diha sa laing bahin sa kasulatan miingon man siya pagpahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mauna nga pagkanindot unta sa ako nang giingon misyon man ni nato dili ani kanang ang atong pagdebosyon dili lang taman ra sa debosyon kundi misyon usab. Mao bitaw nga sa pagpakita sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an miingon siya nga ingon nga ako naggipadala sa amahan nagpadala usab kaninyo meaning duna sa mo'y misyon o kining maong misyon nga iyang gisangon ngadto sa iyang mga tinun-an mao ni ang misyon sa matag usa kanato. Pagkanindot unta nga ang gugma o kaluoy sa Ginoo masinati gayod sa matag usa kanato. Ug pagkanindot usab nga ang matag usa kanato mamahimong tinubdan nga diin masinati ang gugma ug kaluoy sa Ginoo. Sa unsa maghang paagi nga ato gayong mapakita ang gugma ug kaluoy sa Ginoo mahimo kitang agent sa gugma ug kaluoy sa Dios. Pananglitan diha sa katilingban diha ba sa pamilya pagkanindot unta mga igsuon nga atong ipasinati ang gugma ug kaluoy sa Ginoo pinaagi lang gani sa pag-ingon nga pasaylo ako bisan lisod ang pagsulti niini kay nasakitan ka naglagot ka pagkanindot unta nga makamauta nga moingon I'm sorry no ug niya pagkanindot usab unta nga ang gugma o kaluoy sa Ginoo ato usang mapakita diha sa pagpasaylo ay sama nga ang Ginoo nagdalag kalinaw ngadto sa iyang mga tinun-an kita pud unta ang kalinaw ni Kristo nga atong nga sinati ato usab nga ipaambit pinaagi usab og una pag-ingog sorry ikaduha ang pag-ingon sad og pasaylo ako mangayog pasaylo og mo pasaylo kay usahay kita ganahan kita nga pasayloon kung makasala ta ganahan kita nga pasayloon kay nganuman ganahan tang pasayloon aron makabaton tag kalinaw kana bitaw naatay sala unya pasayloon ta sa tong sala di ba malinawon o malipayon ta ug pagkanindot unta nga kita usab andam nga mo pasaylo aron kita makahatag usab og kalinaw ngadto sa atong isig kataw ilabi na ni adtong mga tao nga nakasala kanato ug timan ibiyasad ninyo kana bitaw mohatag ka og pasaylo ang una gyud nga maka benefit ni ana dili baya ang tao nga imuhang gipasaylo kundili ikaw mismo no kay ikaw mismo kay dili na una dili na kay awkward nga mutagad ka kay kana bitang bisan tuod pananglitan siya nakasala nimo nga di ka andam gyud mo pasaylo niya di ba bisan ikaw maglikay-likay no hangtod usahay sa ako nang giingon daghan kaing dalan ang mahimo dapit sa inyo ha nganuman kay mag-iyahay maglikay-likay no unya usahay sad kana bitang
dili ta mo pasaylo. Usahay makaingon ko ba nga ngano mang ato mang silutan ang atong kaugalingon sa sala sa uban. Pananglitan, naglagot ka pa kayo sa imong silingan. Ug di ka mo pasaylo. Ug nagsige kag lungot-lungot, wa kay kalinaw sa imong kaugalingon. Dili ba kanang walay kalinaw sa imong kaugalingon, silot na sa imo sang kaugalingon, pero nganong mang imo mang silutan ang imong kaugalingon sa sala sa uban. Muna nga pagganito tunta nga pilion nato ang pagpasaylo aron dunay kalinaw, dunay kayusahan. Lain pasad nga pamaagi nga atong mapasinati ang gugma o kaluoy sa Ginoo kanang andamtang maminaw, dili lang magsinagitay. Kana bang pagpaminaway? Usahay ang kagubot nga mahitabo sa pamilya, sa katilingban, dili ba? Tungod man kay way pagpaminaway. Kay way pagpaminaway, walay pagsinabtanay. Sumahagod, diha sa pamilya, kanang yung common na gyud nga mag-away ang bana ug ang asawa. Ang asawa mo singgit. Ang wa pa gani siya kahuman, ang bana sad ning singgit. Walay pagpaminaway, walay kahusay, walay kalinaw. Maluoy lang ang mga anak in taon, mabahulag panapong sdunggan. Unya, ang mama o ang papa nga nagsigig away, wa nagsigig way paminaway, nagsigig lalis, nagsigig sa tudlo sa anak, nga dapat ha, di gud mo mangaway. Murag wa mamao. No? Nagsigig tudlo, gaayaw pangaway, pero sila nagsigig away. Muna'y pag-aignon, kung mao ka na, ay dili gud na mao. Sumuna nga, naagid unta ang kining pagpaminaway. Dili magsinagitay. Upat, kanasang naasad unta ang pagsinabtanay, dili ang paghinukmanay. Kaysama ang Ginoo ni sabot man sa tawhanon nga kahuyang sa iyang mga tinun-an. Ang Ginoo misabot sa ato ang mga kahuyangan usab. Wala ta niya hukmi. Gani, sige siya nagpaabot, kanus-a kita, mubalik, ngadto kaniya, uban sa bag-o ug mahinulusulon nga kasing-kasing. Mausab nga kita nga gisabot sa Ginoo, wala hukmi sa Ginoo, dili pud unta ta muhukom sa atong isig katao, hinunua musabot kita aron ang gugma ug kaluoy sa Ginoo kanunay gyung masinati diha sa ato ang tagsa-tagsa kakatilingban. Mga igsuon, pagkadaghan pagyud unta nga mga pamaagi nga pwede nato nga mabuhat aron ang kaluoy o ang gugma sa Dios dili lang kana ganing mahimong mantra nato matag alas 3 sa hapon. Dili lang unta nga pirmi lang tong kanang madunggan nga mainguntang divine mercy. Pag kanindot unta nga ang kanang inig-ingon na to nga devotion na to sa divine mercy, pag kanindot unta nga masinati gayod og anha nato sugdan sa atong kaugalingon aron sa ingon ni ana nga magpuyo kita og kalibutan nga diin ang gugma og kaluoy sa Ginoo pirming nasinati kay ang matag usa kanato mipasinati niini ngadto sa katilingban, ilabi na ngadto sa pamilya. Amen. Palihog mangmata og manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo. Tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay og gilubong. Magkagagahom sa tanan, gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan, kan sang anak si Kristo pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus, mibuntog sa kamatayon, ug nabanhaw gikan sa mga minatay. Muingon kita, hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya, niining panahon sa kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pagampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan, ug ilabi na sa atong nasod, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pagampo. Nga sila nga gitawag ngadto sa parianon og relihiyosong kinabuhi, magmatinud-anon silang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang pagpuyo og sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pagampo. Nga kitang tanan nga ania karon dinhi, magpabiling matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag aron makadangat kita sa langitnong puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga matuohon nga mihalin na makaambit sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod. Nangako ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan, aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga inha sa kinabuhing dayon og alang sa iyang katawhan naablihan pag-usab ang mga gaghaan sa langit. Ang amo manggod nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, og ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ini uban sa kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Ginoo Diyos sa puno ang langit hugyo sa imong himaya usana sa kahitasan guna nagaan hisangalan sa Ginoo usana sa Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, ang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito nato ang pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karang ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluwi ka, maluwi ka na mo, Kordero sa Kami
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo dili ko ngay makalawat kanimo apan pamulong lamang og mamayo ako. Magampo kita. O Dios nga magagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ining Pasko, magpadayon unta sa kanunay, dinhi sa among kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, amo ang Ginoo. Magampo kita. Langit no namong Amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunobos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og midisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangain. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magdaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong gadon ang gugmag kalinaw ni Kristo.